sa kabundak na mga bisda! Welcome mo dali ang mga kuanizens. Diri sa Real Talk nga chika kinasingkasing nga istorya. Walay charter diri with your kuanti diri sa Kuan on Grabe gyud ni gyud. Mao na gyud kita nga ngilingig gyud ni atong kauban karon kay nganong ngilingig di gyud ni siya basta-basta kay ngano man. The best gyud kaayo na siya kay wala gyud lain nga maginatawag nga ultimate performer Vina Morales. Kayo nga ugma, buntag, gabi, hapon sa inyong tanan sa mga bisdak diha. Day, kumusta day? Okay ra itawag si ko Ate Biz. Si Conti, oy, Kuan- gapa ha, oy. Kuan on one, it's my first time here. I'm happy to be here. Daghang salamat sa inyong tanan. So magkuan jud ta. Oy. Kabulo mo si Ate Ang Vin. nabuang na po kami pagpagali. Si Ate Vin gyud no kay grabe gyud kay na si Ate Vin. Ako tawag siya diri sa show business kay Ate Vin gyud kay naman. Bisaya kayo, no? Ate Vin. Kay ilado gyud kay si Ate Vina Morales na gina siya ha, pero ilado gyud kay na siya nga bisdak. Oo. Ma-proud yun kay ang mga kabisayaan Proud kay kaning kami mga kabisayaan pag ingog Vina Morales uy bisaya biya gid na. Kanang mura ginadala gid niya ang mga kabisayaan ba mo nang gwapo kay sa tingog. Pero pero ako kana nana ko'y trivia. Say trivia Si niyo Ate na Vin gyud no kanang di gyud na ko siya makalimutan Ate Vin. I'm sure nakalimot na kaani. As sa wapag mo ni ingon. Di ko makapasing maka-remind ko. Is remind ka biyan sa mana. Katong paggawas na po sa PBB ni Jason, naami murag Canada ba to nga show o murag London ba to o kabalo. Unya, TFC. murag TFC to siya nga show. Ang first time gina mo nakita ikaw Ate Vin, nya kisa to kauban namo nga nato nga artista nga napo to lalaki nga kauban. Si Eric? Martin or Martin parang Rivera? Sir Martin to or basta wala ako sure. Basta na po to isa pagkakauban. Unya ikaw Ate Vin, ang kablo kasi Ate Vin kay kami mang gyud. First time na mo sa kay international flight ni Jason nya kanang kuan ba si Ate Vina gudno gibayran. Binayaran niya, gibayran niya ang amo ang unsa tawag anak kanang sa Nanaon ba ta nato? Yes, Oh, gibayran di- niya ang amo ang business class nga food. So na kanang business class nga kuan sa airplane kay kanang kami daw ni Jason luoy daw mi. Nya kauban man mi sa isa ka show. Ba to? O giingnan to sa amo ang manager ba nga, "Uy, pasalamat mo kay Ate Bina ninyo kay naluoy siya sa mo ba kay paglabas na po sa PBB no awa siya sa amin." Asa man ta dito sa airport o sa eroplano? What airport pa? Airport. Basta Imuha airport gid mi nga tas gawas. Nangaon ta sa dita nangaon sa gawas gilibre gid mi magbrag business business class So ana ko na. Oy. Uy naka-ana gud ko nga. Ano ba to kadugay na kasi? Dugay na kay siguro mga 2010 pa to Ate Vin. Oh my God, 13 years ago. 14 years ago, 14 years grabe ago. Gito, di ko makalimot ato ko Ay. na. Grabe gud ang Bisaya mo labog mo suporta. Nakaana jud ko amazing jud kay sa Ate Vin. good Nya pero wala lang sa imo kay hindi mo gusto man gud nga maikog mi sa imo ha. Ano na ka? Sige pag enjoy ra mo din na okay ra na. Nya ako na kuno maikog man ta ka Ate Vin ko. Anak ko kay Jason ayaw ka ikog kay ang mga Bisaya dili na sila. Gusto lang na nila nga kanang fair. Di na sila gusto nga kanang Dito, nakinungdo. So mo gito ang isa sa mga amazing jud kay nga gihimo na tibina gyud sa ako ang makaingon jud ko nga iba gyud ang bisdak nga artista pag makikita ang thank you, kapwa nga Day. bisdak nga artista no. Oh, syempre, mag-support yun ta, di ba? At Vince, di gyud ako to makalimtan Ate Vince mo nang gina-bless jud kay ka sa Ginoo kay nga na jud ka mo kuan ba mo tahod sa imuhang mga kauban nga mga artista. Murag walay ka nang walay senior ba? Walay ka Wala, nang oy. Oo, mo na, abi ni mo, diri sa showbiz, kung maayo ka sa tanan, I mean, you'd really go a long way. Kay, di ba, I mean, it's always the attitude man. Dili man nakuan, puro talent. So, daghan kay talented diri, oy. Di ba? Daghan kaayo. But if you have a problem nga sa imong trabaho, ug nakay problema sa katrabaho nimo, padiva-diva, di gyud ka mo dawgay. di jud ka Di mo gyud lahutay. dugay. Di gyud, dili. Wala. Pero gyud. ikaw Ate Vince, kamusta naman kakaroon Ate Vince sa imong Okay. life karon bilang grabe na no kanang layo na kay ibang ato naapa sa ibang bansa sa gawas pa gyud daghang mga Broadway dito nga mga show nga Abi na akong Broadway Centrum, niabot ko sa Broadway New York. Niabot gyud ko sa oo. Mga sa amin sa karon kamusta naman kakaroon Ate Okay Vince? raman ko. I'm happy. I'm happy that I have Siana. Kuan, I'm happy with until now na paghihapon ko trabaho. Buyag uy grabe Blessed paghihapon. And I'm happy that my family and my friends are always there for me. Mao na importante man na ba, di ba? And of Yes. course, syempre, always
praying hard for more blessings. Mauro na. Yes. Always be happy, di ba? Sustaon. I mean, life is short, di ba? So I'm just thankful each day. Mao gyud na ang binamorales nga makita gyud mo nga very chill lang kayo sa buhay. Pero chill, siyempre chill. Ate Vince, na gyud tayo dapat nga pag istoryahon nga mga topic. Ano sa may topic na to? Dili topic ko ako sa kong kigol. Nga sa Ay, kong kigol. nasa imong kigol? Sorry. Agay taon, day. Baho na bisag. Basig na na yung otak, day. Sorry ko ate mo dito. Pwede ba na dire? Pwede wala Sa problema bagay, diri. ang topic ni Maymay, kain. Kita, utot na lang. Basta Oh my God. Sige lang, laban lang gud ta din. Laban lagi down. Pero kani atong topic Ate Vince, Makahadlok man na. Dili. Naipapil yun. papil gyud ni sa murag examination ni siya. Examination na lagi. Ipasa ni unya. Ipasa ba tanana? Oo. Pero kani mo ni sa topic nga anak ka sa una, pero karon ikaw na ang inahan. So, bitaw na. sa unang panahon kay kanang mo gini itong gusto mabalan kay Ate Bina ba nga kay Bisaya man gid siya nga inistoryahan no. Labi mo ginang kinasing-kasing na to nga kanang murag binisaya lang nga inistorya ba nga sa unang panahon Ate Vince, sa Cebu mo ka nagpuyo, di ba? Oo, dito ko gipanganak. Gipanganak ko sa Bugo, Cebu. That's 2-hour drive from Cebu City. City. Oo. So 2 hours na siya. Niya taga Bugo ko, niya Bugo, Cebu. Bugo, B-O-G-O. Oo. Dito gid ko ni Dako. Niya mo adto lang ko sa Cebu, pura mo kanta-kanta, inana, kuna ako yung mga show, Sharon Magdayaw. Kay Sharon Magdayaw ako dito nga. Oo, Sharon ko, niya magkanta-kanta na ako sa school, inana. Niya pakantahon ako sa mga parties, inana ba? Niya, Ang pila ka talaging mo- vina ko, nagkanta ko sa choir, sa church choir gyud. Ang nakadiskubre sa ako, pari. Si Father Fritz Malinaw. Memorize Taga ko Bugo. kay- Oo, taga Bugo gyapon siya. Taga Bugo siya. Siya ang Oo. naka-discover sa mo ginapakanta kanya sa Cebu City. Dili. Katong nagkanta ko sa church, nakita ko niya mga 8 years old pa ko na ako choir. Niya inyo siya, ako kaning buhatan kantang Bisaya. So, naaman siya, he always compose music. Muapil-apil na sa Six Cebu Pop, sa Pop Music Festival. So, that year, Six Cebu Pop, in siya, day, I'll make you a song ha, ingon sa akong parents. O sige, gihimuan ko niya kanta, ang title sa kanta is Paglaom. It means hope. Hope. Oo, pag-asa. So, out of 300 songs nga nagpadala og kanta, puro mga Bisaya, murag Manila Pop ba? Manila Film Festival. No, mga inana, Ay, there's a song. Manila, ano na? Na-movie Metro na. Manila song, ano Oo. Manila Pop, mga oo. ganyan, inana. So, mga out of 300 songs or more, ang nakuha na 12 finalist. Nya abi nila, uy, sasama na, dako man kay akong tingog. Kay pagaw man akong tingog. Nya abi nila, kasama ni, mga teenager na siguro na sus, pagkita nila, 12 finalists, pagkita nila, uy, sus tao, 9 years old bata, paghihapon, dagandagan na ako, bisag asa. Oo, ako kayo ba nga contest. Pero out of mga 300 songs, 12 lang ang finalist. Na usa ko, and then I got the best interpreter and the grand prize na daog ko. Dito na ko na-discover. Dito ka discover sa Cebu City na gyud. Sa Cebu, sa Six Cebu Makaingon gyud Pop. sila nga kani di ni pwede pang kuan lang pang purok ug pang kuan pang nasyonal na gyud ni no. Pero lain pa ato Ate Vince, bago ka naabot anang imong pagkadaog ana dira sa Cebu pa. Oo. Dito mo sa Bugo. Bugo gyud mi. Bugo Cebu. Oo. Unsa man si mama nimo, half ba na siyang Amerikana or half kuan kay nganong mistisa man gyud kaayo mo? Hindi, akong mami, taga Davao gina siya. Niya, ang iyang, actually, koan na taga Davao, niya, na ay, iyang lola, native gyud. Native sa Davao. Native yung kanang murag mga o na may tawag ka na mga taga dito gyud. Indigenous. Indigenous gyud, oo. Oo, inana ba? So, native gyud akong great-great-grandmother. Niya, naka-asawa og Amerikano. Maud. Use. So, akong mami, kuan Amerikana niya, Spanish, Naghalo-halo gyud ang mga halo-halo na gwapa lagi. kay mga jeans Oo. oy. So, ang akong lolo pod is Spanish man. Oo, ang great-grandfather na ako Spanish. Pero ang great-great-grandfather ko is American. Grabe no. So, Butang na naagid great, no? me. Oo, great-great yun. Oo. Great-great-great. So kani sila, nagkita sila sa iyong papa diri na sa Cebu, Dito sa Davao. Sa Davao. Niadto na sila sa Bugo. sa Bugo. Nag-transfer sila sa Bugo. Kaya akong daddy, Ilonggo. Iloilo may naman. Bigyan. Oo, mga Bisaya lagi. Oo, mga Ilonggo. kuan mga Ilonggo. So pila po mo kaigsuunan ato Ate Vince sa kuan to sa Cebu pa mo kay ingon mang Tulo pa mi. si kisa Tulo mi. Si Ate Sheila,
si Sheila mo toy kuan na siya'y anak with sa anak ni Kuya Germs. So ako mga apat nga pag umangkon. Okay, to siya. Oo. So si Ate Sheila and then ako pagkahuman na ako si Cheryl who lives in San Jose na. Sa San Jose, sa USA na siya. Oh. And then si Shaina na, diri na si Shaina. So ang nahitabo di ay ana, Oo, abi na oo. pag yung tidi sa Cebu, pagka discover sa imo sa Cebu Pop, Tulo na mi, puro bibabay. turo at gidala ka sa Manila. Gidalamitan na. Ako, nag-istorya sila ni mommy, daddy, they want to, syempre, 9 years old, they have to go with me. Grade So three the years, whole grade three family, pa na, amog yung gibilin tanan dito. Gibili Sa na mo Cebu? tanan. Oo, kaya nami balay dito, ang among balay. Karon gali usahay kung ngadto ko disbugo, makita na ko, hulo, ko ano siya, hotel na, agoy tao. Madam, ko ano yun, kaysa, kuan man siya, front man siya sa school. Mo na siya, ano, gid siya, nasa, kuan, Dalan gid siya. dalan gid siya. Highway Oo, gyud, highway, oo. So, tapos, ang among tindahan, kay na may factory akong daddy ni adto nga, kuan gali, ang mga denims, Oo. magkuan siya kay, mahilig mo siya, sastre ba? So, naa siya factory, inana, maghimo-himo siya. And then, naa siya, naapod mi gamay nga tindahan, murag department store in front of the market. So negosyante gid Negosyante papa gud nimo. sila. Oo, akong mami ug akong daddy Pero negosyante. lisod na ibilin kana nga mga negosyo. Wala, gibiling gyud namo, gibaligya namo tanan. Para lang give up gyud tanan. Yes. As in? Oo, para sa ako. That's why it was a little bit burden para sa ako. Makuan ba? Di say tawag na nga. Kuan sa Kung nasa akong imo ang kasing-kasing gusto, ba? oo. Oo nga. Uy, may good down. Kung makuan. Kung kay wa pa mo kakabalo kung mag-successful ba jud ka kay dinhi, 9 years old. Unsa Oo. na nimo pag kay mo sige kag duwa-duwa abi ni mag dili pa kaayo kuan bali. Oh. So pag Ang abot kinabuhi. dili man pud, I'm sure man pud imong parents mo ati binti man pud sila ingato gyud ka kanang murag wala gyud gahuna-huna. I'm sure I'm na gyud sure, open oo. pud nga dako pud kaayo para gyud nga makabalhin mo diri. That time, dili pa kayo kuan ang kuan, ang dili kaya showbiz. nakadako, Oo, no? oo, susdugay mga early days. So murag gyud sugal no. Sugal ragig taon. Basta they wanted to support me nga mao gini akong gusto. And then with the blessing naman of Father Fritz, nga, sige, okay na kay, Ampo, gyud mo, mo, ampo, ampo, gyud. So, from there, it was a little hard. Katong mga early years na mo dere, sus, lisod kaayo. Lalo na ang akong Tagalog. Sus, grabe. Wala imong bula-bula imong Tagalog diri. Bula gyud taon sa school lalo na, 'di ba? Sa school, grabe usay katawaan ka. Sa ate Sheila Oo. po nimo. Ha, ako ang ate, inana. Namo na pud Tagalog. Oo, nya daghan kay mig mga balay nga gina-transferan before. Kay mag-rent mig balay, siguro from kuan mga siguro lima mi kabalay nga transfer Wala, for so oy. many years. As lima o Na-amaze unom. ko ba kay abi Daghan gyud pud na taon. no si Ate Vince no kanang kuan gyud sila ba kanang dato gyud kay sila sa Cebu nga kanang ingana gyud nga di gyud Dili, makabagbang ilang oy, pagkanato. dili. Nagsugod Kung simple po kid ka, dili, no? My dad naman and my mom, they're good. They have, good life sa Bugo. Bugo. We have a house, owned house. We have business silang duha na sila yung business. Pero lahi man good kung tungtong nakasakuan Manila. oy. Mahal Oo. kay sa Manila, Mahal kay sa oy. Manila. Lahi kayo ang lifestyle than in the province. Sa province, maayo kay atong kuan, Oy. atong kinabuhi dito, di Mamunguha ba? lang ka kanang kuan dito sa inyo. Pero naampun tao na, I mean, they have business also. Yes. So diri na gyud nagsugod na gyud imong career diri Ate Vince. Hangtod Oo. nga gipanganak na si Shaina diri. Gipanganak si Shaina. So mo na to nga nang murag ka nang diri pa na pod na open sa imong mama nga okay man imong career. Kay daghang Yeah. katong mga movie sa una nga nag-open, daghang mga singing nga mga nag-open. Album, oo, na may mga shows. Pero hard work, gyud. Sus, mag-start gyud ko na ng kuan, usahe gali ka, usahe mo, kanta ka. Pakantahon ka, usay, di ka mabayaran. Inana, Sa yeah, unang it happens. panahon? Kaya That's Entertainment mo pug ko. Kaya usay, maimbita ka, di ba, sa That's Entertainment. Inana, mag-show ka. Nag-GMA pug ko. Na ako yung mga shows. I did my own solo shows as Vina. Naapog ko yung Vina show sa Channel 5. Kauban ako sila Ogie, niadto, sila Nida Blanca. Na muna, yeah, and then daghan kayo mga work, but I started from scratch. Yes, It was yes, not mao given gani. to me na swerte kaayo karon ang mga mga artista og mga singers that they're given a chance nga na yung mga
kuan, ang say tawag na May mga reality show, reality mga show, tapos- mag-audition ka inana, and then Lisod na ay na- company, na ay production nga that will take care of them. Sa amo na apod. But then, mas harder before. Kasi ngayon, magkuan ka lang, you have your own platform, pwede na ka makaila, makaila ka na. Dili, sa ni adto dili. Mga tugyog kas mga probinsya, you have to go around para makakuan gud sila, makaila sa imo. maningkamot jud kanya Oh, dili maningkamot maabot sa kanang di ka mabayaran karon kay maabot paspas na kay karon ang mga human rights kana sa unang panahon kay Like contract naman karon, before wala man, Wala di ito'y ba? contract Wait, sa contract unang oy. panahon, no? Oo, maimbitahan lang ka o sige. nya magulot na lang ka kung bayaran. Bayaran mo ka to. na lagi. So, Oo, lalo na mga fiesta sa probinsya. okay na Oo, yeah. pinakalisod po no. Oo, pero karon wala na, okay na. Okay na You know, kay it pays na-settle na off. gyud. So dako kay hagit sa unang panahon nga di jud ka pwede makapoy. Di ko pwede makapoy ani, di ko pwede mawad ag Puro kapoy, way tulugan. Kaya di bolo ay cut off ang mga bata ni Adto. Pero di kay Wala pa kaayo. Till 4 in the morning. As in? Yes. 5 in the morning. Walay cut off. 9 It's years old pa very siya ato, ha? strict pala. Karon lang nag-strict na idole and all. Oo. But before wala sa work. Pero kasabot na kasi mong trabaho sa adto sa una nga di ko pwede makapoy ani kay ako ba ang hinungdan ani nga mga tug Manila sila mama. Well, di wala. I have kasi dili pwede kay syempre, di ba? I brought everyone to Manila. So I have to be a successful singer or actress or at least man lang na ako'y ma-prove sa ilaha nga nagkuan gyud ko, I tried my best. Oo. Nga mao gid imong motivation. O mao gyud to. Nya siguro ang ako pud siguro kay ang akong love gyud sa akong craft. Mo gyud hilig na ako di ba? Kay kung bisag ikuan gyud ka, itud gyud ka sa imong parents nga mo ni buhaton kanta ka diha dili. Kung dili ka ganahan, dili gyud ka mo mag-shine. Correct. Oh, I think it's really your love for the craft. Sa imong kuan. Oo. Kinsa man asa man imo nakuha Ate Bin? Akong mami maayo mo kanta. Akong daddy maayo pud mo kanta, na siya sa band before, sa banda, drummer siya. Pero mo kanta silang duha, maayo sila mo kanta. Ang iyang family is more of mga singer, inana. Wow. Pero Pero siguro. lahi mo O basig dito sa ingon sila, di ba, mga Bisaya. Mga Kung Bisaya. ingon si Lord, maghatag og blessing ang mga Bisaya. Bisaya, Nagnana Mga Bisaya. Tigain mo na ng tingog. Oo. pero lahi magitong kanta lang kay kani man sa TV na mo naging ginatawag siya nga ultimate performer kay grabe man pugugang mo sayaw Ate Bins. Oy. Sayaw. Kanang lahi asa ita pagkanta pa na anak ko over. Grabe po nito ni kinsa may idol nimo sa ingan Ate Bins kay di man posible man pug ka nga kana nagkanta-kanta lang ka nga wa kay idol nga kanang ginatan-aw sa una. Mahilig mong pud daw kung magkuan, musayaw gyud. So, and then of course I did dance classes when I was young. Tapos nag-voice lesson ako. So I think I was trained to do that. Gusto ko mukanta, gusto ko pakantahon, gusto ko pasayawon. Yeah, na-train pag ko sa dance. Kay sing and dance man pud to sa dance. O inana man pud dito. So mao to, and syempre ako mga favorite sila Madonna. Maudi ay. Madonna. Sila Madonna, sila J-Lo, Beyonce, mga inana. Ako muna ako mga type nga na ay musayaw, mukanta og sayaw. Hantod karon wa gyapon gikapoy sa TV na og kanang performance. Kay Di makapoy. pa-performance nimo siya no intawon no makaingon siya kadto pildi mga kabataan ka TV na oy. Kay kuan gyapon ka imo sayaw Grabe ba. usahay lagi butang ko na sa asap. Kana gay isusta mga bata manintawang bata. Ikaw man ako sa Siyanan ni. Sabi ko nga oh my God, kasi yung Clash Dance, 'di ba? I mean, Oo, grabe yung Clash Dance. ang Clash Dance kasi originally it was sa ako na mo nang kuan sa Nagsugod na ka TV na yes sa Clash ASAP. Dance, sa ASAP. So, nag-start na. So, before, grabe kayo ang competition. Kaya ako may host na niya. Ikaw man, ako sila introduce. Niya, magkuan na sila. Magsayaw-sayaw na sila. Niya, ikaw man, mo appeal ko sayaw. Inana. Sabi ko, oh my God, ginakuha paghapon nila ako to do Clash Dance. And so sabi ko, kasi ako mga kauban, ako mga kauban, mga bata taon. So sige lang, sige, game. Kaya maghapon. Dili magpapildi po rin taon. Kaya ikaw may pinakalider. Pero lahi pa ato Ate Vince, kay kani man lagi nakuha gyud mo ning kinabuhian ni tungod lagi sa imong pagpaningkamot ug tungod po sa imong pagsunod sa imong mga ginikanan ba nga ning uban ba gyud sila sa imuha para dili para matupad po imong pangarap ba para makuan imong mga pangandoy sa imong kinabuhi. So, unsa ka nga pagkaanak Ate Vince? Kaysa imong pagkuha sa istorya sa ko, marang ikaduha ka sa magigsuon, no?
Oh, ikaduha Hindi ko. ko na. Unsa man ka nga pagkaanak ka ng sana matinumanon ba ka kanang mutuo ba dahil Murabutan man siguro kung bata. Sige lang. Murang tinuod man po kayo. Di ba? tinuod kay tinuod butan makaingon ko na kay close tight kay sa iyong family. Close, bitaw. And close. Close type. Hindi ka na makita mo sa post na TV na very close kay sila nga mag-igsuon sa ilang mamagpapas, ilang Yeah. Oo. Akong family good. Kuan good me, very close good me. We're always there for each other na. Kuan, usahay, of course, siyempre, di ba, naman na yung mga, kuan, gamay ran mga misunderstanding, but never good nga kanang dako na mag-away ang kuan, wala inana. That's why I'm so blessed with my family. Sila tanan, they never took advantage of what, of what I've earned before, nga nagtrabaho ko. No, they kept it. Wala akong parents, mabubutan po, maayo po sila sa ako, wala po sila nilagigasta, wala sila nagsugarol, wala sila nag-inom. Diba? So I'm really thankful to them. Save good nila para sa among tanan. Wow. And ikaw po, willing jud kay ka nga ihatag po sa tibuok pamilya. Oo, kasi for me kasi kung if you're blessed, you have to share it, 'di ba? Kasi para mas overflowing, mas daghan pag mga blessing mo, ng blessing. 'Di ba kung blessing, bitiga kag blessing, ya dili nimo i-share. Dili diha na lang sa imo, unsaon naman na. Dili overflowing. Di siya madungagan. Oo. Dapat kuan gyud na siya continuous. Continuous gud siya. Oo, ang kuan. Pero ikaw ba, Ate Vince, kanang paano ba giunsa ba mo pagdisiplina sa inyong mga ginikanan? Kay ngano man gud nga kanang ikaw motuod din ka sa ilahang ginaingon, dili ka kanang sakit sa ulo sa pamilya. Mas disiplinarya ng akong mami. Mas stricto akong mami. Oo. Tinuod bitaw na, no? Ang mga mama, Ano bitaw na mga Bisaya, bitaw nga mga inahan? Oo. Mas stricto akong mami when it comes to karagi mga rules ba, inana, unsay mo buhaton, inana. Especially inata sa showbiz, inana. So, ginagaydan gyud ko niya. Ang akong daddy, stricto siya. Sustawan, grabe kayo. Stricto sa akong training. Oo, si Papa. Oo, every day I have to practice. Daw, bisag after school, muhilak na lang ko, gusto ko muduwa, di ko makaduwa. Kaya sige ko, I have to sing, I have to practice. Like 2 hours in one day, 3 hours in a day. naman ang practice. Every day, Uy, gid na, ha? Every day. Kanta na. Kanta, pauli, sige yun, repeat lang ng repeat. Utro. Basta kung ay flat, ikat, hala, balik na po to sa kakanta. Saan na naman, humaning kanta, ha? Kaya di wala may perfect nga kanta, makanta nimo. So, mauna akong daddy. Naagad siya, he was very patient with me. Niya ako po, patient ko, sige lang ako hilak. But inanagyod. And I'm grateful. I was trained well. Yes. And o kanang aside from that ba nga kanang great kanang Karon na lang na ako gintaon ma-appreciate ni adto sus mi kung saan ni daddy oy gusto ko moduwa gusto ko maglaag-laag di ko na ako mahimo so May di ka musukol sige lang po. maghila Di ka musukol. ha siguro ka mga teenager na musukol na gamay ay mga dili man sa kuan pero sa in love di ay sa love di ay mo rin masukol yun Brad, na bitaw na musukol ay mga tanan di ba mga pag teenager na gyud ka musukol-sukol in love na ko. abi lag in love dili di ay sustawan So kay kinsa man ka na in love? Agrabiha! Pero Ay, ang tawa na ako. Grabiha, oy. so pag-abot nimo diri sa kuan, dito nagipanganak na si Shaina. Shaina. Oo, kay murag menopausal baby man na si Shaina. Niya ang makatawag So, upat na mo? Oo, upat may kababay. Niya, ako on that time, ang gap nila sa among youngest is 15 years. So, kuan gid me excited me. Hay. Niya, tatulo na may kababay niya. Akong mami, nung nanganak na, ingon si daddy, ingon gud sila, kami dyan, may tanan. Ingon, lalaki na. Grabihan namin. Sus, kuan gid mi. Sutoy dayon mi dito sa hospital. Sutoy, pagtanaw na mo, sus, ka-cute sa babay. Naku, inana. Lips. Si Shaina, di ay, sabi naman, great town, ka-cute na ning bata. Pero abi na maglalaki. Nangatol. No, okay. Excited kami. Ingon, ginakuan ko din lang. Ay, lalaki. Sus, babay, di ay. Upat na may babay. Upat na babay niya. Cute pa jud kay Cute Shaina. lagi kay si Shaina, oy. Grabe man Gwapa, gwapo kay si Shaina. Hindi ko papildi. Kaya di ba usay kamanghuran? Talented. Di ba mga Oo. kamanghuran latak naman taon na sa mga jeans imong mga Gabihan latak. Ang gawas. Ako kay latak naman kay pang tulungan ko latak na ni gawas. Uy, si kay Shaina kay morning May balik ka latak, oh, di balik. pure kay uy. Gwapa kay Tananan Shaina. ni adto sa iya ha. Uy, nag-artista Oo. po si Shaina. No? Yes, Ikaw artista ba ang din. nag-influence nga mag-artista pa siya? I think, murag kuan. Kasi, katong bata pa lang siya, commercial, siya kay cute man kaayo. Kuhaan gyud na siya. ka-cute. So, niya ikaw man, nagkuhaan,
naay siya gikuha siya sa iyang first ano niya is lira. Oo, katulaging Solo oo. dayon siya in siya niya usahay kasi syempre nag-stage sister na pag ko aban-uban ko dito sa iyang mga taping inana. Oo. Pero usahay ka nang inana kung dili mo hilak ang ako himuon, ha? Sige, di mo adto na si mo pauli na si ate. Mo pauli na sa ate. Hilak na. Una ang acting 101. Una yung mga, Oo, acting 101. una mga trivia kay acting maikimilak 101. may siya ina. Oh, grabe kayo, di ba? Butil-butil. Hoy, kung dili mo hilak, ha? Adto na mi ha, pauli na mi. Dili niya, maiwan ka lang kaluoy. Mahilak dayon. Oo. Pero unsa man ka nga kamagwangan para kay siyempre na istorya naman to ko unsa ka bilang anak. Unsa man ka kuan bilang igsuon pod Ate Beans. Supportive and protective. Sa unsa man ni nga Supportive ko in whatever, kung unsa iyang mga projects or iyang decision sa iyang life. Protective ko when it comes to kung syempre naagrabyado siya or somebody who steps down, makes fun of her. Syempre, si ugod kita, di ba? Dili, Ang mga pwede. Bisaya. Oo, isog na makita. Isog yun ng mga Bisaya. Inanan ta, pa smile, sweet, pero isog ta, di ba? Inside. So, mo na, very protective, but I'm very supportive. Grabe kayo ang Supportive ko. inyong gipaglawan. Wala magyud na sa plano pod biya si sa ina nga mahimong artista siya no. Wala po plano. Pero pagkita na mo sa iya, ay murag mo artista po dahil kay gwapa kaayo. Oo. Nagwa ka nang maiki mo acting. Oo, lagi. Amazing Oo, na kaysa. grabe kaayo. Pero unsa ang pangandoy nimo sa imuhang pamilya ato nga time Ate Beans katong time nga katong medyo pait pa kayong kinabi itong pagsulosugod pa ninyo dinhi sa Manila. Unsa pangandoy nimo adto? Syempre, akong kuan good prayers each day nga, we will have a better life, na we will have no regrets Sa inyong nga, pagbalhin. Sa pagbalhin na mo diri sa Manila. Of course, with the guidance of God, it turned out well. I think we had a better life here kasi even with my sisters, my mom and dad, I think I always believe kasi everything happens for a reason. Yes. So there's a reason kung naamin diri sa Manila karon, 'di ba? It's not only for me, but I guess for the future ng mga siguro future ng anak ko, future ng mga family niya. Alam mo yun, hindi mo masabi. And who knows, I'll be in the US also because we're working on our green card. Wow. Ni Siana. Si Siana. So kaluoy sa Ginoo kato nga pangandoy nimo sa imong pamilya nakuan gud karon natupad gud karon Ate tupad, Beans. oo. Maura gud na akong kuan prayers kay syempre, 'di ba, wala before abi na ako mga 9 years old dili pa kay na ako makuan ba mag-grasp ang kuan kailangan I have to work hard kasi bata pa kay ko ni adto. But then nung nag-teenager na ako parang oh my God, parang niabot they gave up everything for me, Yes, 'di ba? Their life dito are na all nag-sink in sa imong nag-sink in sa ako. So yung pressure na nasa ako na I have to do well, I have to shine, I have to do something na I can help my family to have a better life. Kaya tanan I really appreciate. So unsay feeling karon nga kanang karon gihan-ay gid sa Ginoo mao daay nahitabo to nga nibalhin gid sila ning sugal gid sila kay kabulo mao gid daay ni inyong future. Unsay feeling karon Ate Ben nga isa ka sa nagpaginhawa sa imong pamilya? Grateful. And it's not me. I mean, I cannot do it. It was also them, and it was the whole family, whole team kami. We were a family. That's why siguro, we work together. We are a team, so successful. We have a better life, I guess na. Basta magtinabangay gud Magtinabangay gyud taon. Wala gyud imposible Mao sa gyud na. pagtinabangay. Oo, dili man kayo, you cannot be successful by your own, by yourself. Dili gyud taon. Tabangay gyud. Tabangay, oo. Sa how about si Siana? Dili na ta padulong kay Siana kay Si sa una Siana. siyempre na perfect gyud nimo ang kuan oy ang examination sa bilang anak oy na ana gyud nakapasado na kag ana. Pero bilang inahan na pud ta karon nga ikaw na inahan speaking Thank you. kay Siana. Kamusta man si Siana nga anak Ate Vince? I'm thankful nga buutan akong anak. Buyag. Buyag gid taon para buyag. Very caring, respectful, Very mo na true gid na siya. importante. Oo niya. Ang akong gusto, prayerful. Oo. Koan,
Very simple eh. Dili na siya usahay gali. Ma, ako taga kwarta naman na siya kuan. Ako na siya ATM. ATM card. Oh, anak ha, you can use ano debit card ana. You can use it anytime. Dili gyud niya usahay ra gyud na siya mugamit. Mubawas. Mugamit niya. Usahay Ikabutan kung po sa mupalit imong gali anak, siya. Ate Vince. Kung muna siya gusto, mommy, can I buy this? Of course you have your money. You can you can use that. You can buy. Kasabot po sa Okay. Bisaya. Okay, dili kaayo. Dili kaayo. Dili na kaayo. Oo, Oo, mga words na lang. Oo. Oo. Pero unsa ka lisod? Buutan kaayo ako anak. Say kayo. thank God. Thank you, Lord. Swerte-swerte. Swerte-swerte. Oo, karuyag. Nya, pretty pa jud kaayo si Siana. Thank Oy. you. Unsa man ang hagit, Ate Vince? Unsa ka lisod ang maging kuan ba ka na maging usa ka Single solo mom? parent, single parent? Ay, lisod kaayo. Kay you have to be everything. You have to be. So kinahanglan gyud ni Oo. di pwede nga kanang To be a mom, to be a dad, to be a working mom, a friend, tanan, ikaw gid taon. Lisod at first, pero with the help of your family, naka-survive man ko. Oo. And until now, I'm surviving, you know? Kasi even if I travel, my family is there na ako'y mapag-iwanan. And then, kuan man pod, I'm just thankful for all the friends, yung mga support din nila. I think ang kinahanglan yun na is, I think na kay support system. yes. Support Og system naa din. kay the best support system ang imong pamilya. Pamilya Kay gyud. mabilin gud nimo imong anak sa di ba Pamilya imo man gyud nimo. nakwento naman na sa magandang buhay nga ginabilin nimo sa imong Oo, igsuon. kuna ako'y mga show, Og concert. the best tita ba ni si ina. Bitaw, dala-dala pa na niya, oy. Oh, di ba? Sag-asa, oo, So, pag di ka pwede niya. mag-uol yun? Di ko mag-uol. Mag-uol lang ko kung mamingaw ko niya, kay layo kayo ko, if I'm away for like a month. Pero, mubalik man pag ko. Usahay na lang, di ba, kung uban gali, 1 year, 2 years, Oh. ilang years, di ba? Para lang gid sa imong anak o para sa pamilya nimo. Kasi you have to work. What am I gonna feed her Yes, if I'm not yes. working, Oh. di ba? So unsa man mo ka mga bata ba nga no kay unsa spoiled ba ana? Ako, dili Kani- spoiled. Nga Mangayo gid siya. Nga nung naing anak man Ate Vince, nga wa man siya na spoiled ka na. Siguro ako, I always remind her nga, anak, you know, whatever I have now is, mommy works hard for it. This is a hard-earned money. So, inani, you have to really appreciate. Kung dili ni po, if you want, it's okay once in a while, you can buy. But if it's needed, mommy will buy it. If it's needed, mommy will buy it. And then, kung naa siya, kung usay na siya, before, mas younger pa siya, I give her a budget. Okay, you can buy whatever you want. Pero ito yung budget. Siya na, mamili siya. Ginanagre siya yung budget. So kuan gyud ka nga pagkainan ka nang maninood nga inahan ba? Kanang maninood. Maninood, oh. Kana bang Pero tinuod? dili isog in a Oo. way nga, kuan ha nga, matare o whatever, dili. Maninood jud ka nga kanang Oo. kani. Ay, guide tinuod lang. nga istorya gyud. Oh, tinuod nga Kani, istorya. Lisod kay nagipangikuan, wala ni siya Oo. gipunit ng anak. So kanang reality gyud. Reality. Og honesty Oo. gyud imong Oo. gikuan sa imong I don't want to spoil her. Kasi sabi ko, sustawn, paano pag, what mo about kaya. rainy days, di ba? Oo. Wala na. So mo gyud ay imong style, which is maayo kay ganuman gitabangan pug ka ni siya. Yes. Dili siya kuan nga, palit ko nani na. No, dili. Dili siya Mami, materialistic, no, buutan no. siya nga pagkabata. She has to ask, like, she will ask me, and ko, anak, you have your money nga, you have to buy. Kaya nga, I left it with you yung debit card. Okay, mami, sige, ayaw na lang usa. Next time na lang. Oy, Next time kuswerte, na uy. lang. Ang uban na palito, doon patanan. Oo, grabe Pero kayo. ay edad ni siya na gani ate. 15 years So old. naa sa April, last April, 15. Third year high school. Mura sa third year high school na ni si Siya. Grabe na kay third year high school. Ate Vince, Grade no? 9 siya, grade 9. Grade 9. Amazing kaayo ba? Pero Ate Vince, unsa man gyud ang imuhang pinakalipay sa usa ka pagkainahan? Kung sa karon nga usa ka kainahan, unsa imong pinakalipay kaayo? To experience motherhood. Kasi yun in totality, syempre, di ba, not all are given the chance nga mainhan. So, para sa ako siguro, tanan gyud. Kung ano yung mga nahitabo or sa mga everything that happens being a mom, I always appreciate. Oo. Grabe Appreciate kay ko kay tanan. kani mo giblessing mo ginagihatag sa tuan ni Lord gyud kini Bitaw. mga anak. Kay Oo. kinabuhi gud ni gikan gud sa I tuang know. lawas baya gud ni no. Oo. So mo Pero grabe, ikaw bagali nakaduhan na ka. Pero I want pa unsa usa pa unta oy. Ate Vince, dali ana dito sa kuan Ate Vince. Sagdi lang nagpa-freeze man kong egg. Okay ra. Okay ra, okay ra. Dami ba kitog lahi ba itong kuan. Pero kani Ate Vince, lahi pa to kanang
si Siana magino kay kita gino kay Ako isa ni pila ko, mi ana. pila mi na may ka-event nag-uban na Ate Vince no, grabe jud kay ka respectful si Siana kanang kakuan gyud sa Ate Vince unsa imong karon nga inahan ka og kanang 15 years old ha. Ako gani nga kani paging 10 years old kung anak ni marong hadlok na ko. Unsa imong ginakahadlokan sa kay Siana? Dili kay Siana mismo kundi sa iyang I know, future. Pero sa mga I fears think- nimo. Ay, normal sa fears na she will have ansa man, I mean anything negative. That is my fear. Anything negative in life, that's my fear for my daughter. I always want her and I always pray that she will be surrounded with good people. Kasi pag hindi maganda yung nakapaligid sa kanya, syempre, hindi maganda yung buhay niya. correct. Mapupunta siya sa hindi magandang buhay. So, para sa ako, kuan gyud, siguro I want her to have the best life, syempre, di ba? I think any mom, nana, di ba? Correct. Maugin na. Kuan siguro, but ako, para sa ako, unsa may mga fear gyud sa mom. Syempre, ang una, basig mag-drugs. Inana man na, di ba? Oo. Tinuod bitaw na Oo, reality di man ba? kita oh. Or basig mabuntis. Buntisan. Oh. di ba? So, maugin na yung mga fears sa mommy, di ba? Lalo na pag mga teenagers, inana. Sa una- so, I that's why I'm always there to guide her and my family. Sa una wa tay pakialam katong anak pata. Oo. Katong ginainan ta sa itong mga bitaw. inahan nga mabuntisan ka. Oo, dili, ana, ay. ana ayaw mag-drugs imo mga amigo ba sige drugs. Oo. Wala ka dili ay. Oo, dili. Karon nga kita ni mga inahan at Makahadlok po taon lagi. Lain kay No? hadlok no murag ka ng patyon ka sa una-una nimo ba. Oo. Mao lagi pag nakuan gyud ka pag nanay ni mo pero you know that's really your fear actually no nga makuan sila sa ibang unsay tawag na malahi ang ilang kuan. Okay. Di man way nato of life. makontrol kung kinsa ilang makasalamuha ba kung kinsa ilang makaatubang nga mga Not 24/7 kauban nato sila, di ba? Correct. Pero laban prayers na lang. lang gyud. Prayers, Prayers tama. good. Prayers good. Iba gyud ang prayers kung na kay kita nga inahan, kita gyud ang responsibilidad nga magampo sa atong mga anak. Tinuod. Walay lain, kita lang moong Bitaw. ang prayers helps gyud na sa tong maka-help gyud na siya sa journey sa atong mga anak nga matama ilang mga desisyon sa ilang kinabuhi. Maura gyud taon na natong fear no. Nga good decisions in life. Mao gyud. Pero kani siyempre advance magita nga mga inahan no. Naa ba kay kuan Ate Vince, advance ka ba nga rules sa imong anak nga si Siana nga kung naay manguyab kay Siana mooni siya ang mga rules and regulations wala. Wala pa mi nag-istorya na. Kay 15 pa 15 man, pero pa man. usahay pa Ano yung man mga crush-crush? Murag na naman siya crush. Nya naidaghan mga kuan magpa text sa iya, naidag ko gusto sa iya ha, pero open man siya nga mag-istorya sa ako, but then dili pa gina siya. Pero kilig-kilig na siya, na siya sa stage nga, ginakilig-kilig na. Pero inko ay wala pa kay boyfriend na, wala pa mami, wala pa na. Crush pa lang daw say ko, sige anak ha, I trust you ha. Okay mami, inana. Hadlok si mami ay. Pero if ever ikaw kung kunwari Wala siyempre, ko'y kuan rule. Wala kay rules. Kasi 'di ba, even if I put rules, kung di mo sunod na, di gud na mo sunod. Oo, tama. Di ba? Wala Kaya yung mga rules. binuhatan sa una. Oo, di ba? Mutong-tong-tong-tong Dadagan gud sa kuan oy, koral oy. Koral lagi. Oo. So, wala gyud kay rules. Tama Wala bitaw kay na kay. rules. Wala po i-trust imong anak. Oo, basta for me, ang ako lang sa iya, always be kind, always be respectful, maugid na, and just be a good person. Good Inana, person. oo niya. For other than that, kana I just guide her. Pero if kuan mga nakuyrus nga dili kan ha 18 na mo na dili ko na wala Dili Kay bitaw unanahon, chill. oo. Silang bitaw niya Chill ra pagkainahan ko. si Chill ra ko. Ate Vince. Unya, Kaya si- uban lagi kuan that would go pag inana gali di ba may mugawas ng Mugawas sand gid, oo oo. kung imo inanaon gid mo Dili tuokon gid, gid mo oo. imong anak yala ako kuan la ko na relax Sakto lang lang, relax o sakto lang pero kung kuan isa sa break ko sabi sa Oo, day pagbata niya na siya. Oo, diba? Pero Dili, ay. siyempre, si Siana magud kay gwapa. Kunya siyempre, wa pa ta kabaloan ang talent ni Siana kung unsa gyud kay magiulawon na gyud kay ni si Siana nga Maulawon kita pa, ginako. oo. Pero karon na siya sa pep squad ha sa Lasal. Oh, I know. nag-cheerdance na siya. Nag-oo kasi I was like na ako sa US like a month ago, di ba? Say, Mom, I'm gonna I'm gonna join pep squad. Ko, ha? Sa isip-isip ko, is that yung anak? Nga, sus, ano mag-pep squad? Kaulawan mo kay kanani. Ni Kuan siya nag-join and I think
she got in, but then there's another evaluation. I was with her today Oo. sa school. Kaya gikuha na ko ID. Ako siya ay brought her sa pep squad rehearsal niya, practice. Because I think tomorrow na siya ay evaluation na. So, tanaw na to kung kuan siya mo pasa. Pero sabi ko, anak, kung basa ka, better, okay, I will be happy. Pero kung dili, support paghihapon ko, that's fine. At least you tried your best. Inana lang ba? Sobrang ka-happy po na Pero at least, di ba? Gusto niya. Gusto, oo. Para kauwawo na to. She's, di ba? Correct, Very, maulaw na ito. siya eh, very shy. Oo. Kuan kauwawo, Pero no? kabalo ka ang mga maulawon, tanawa Sara Hironimo ulawon ba na? Oo, Pero pasayawa kay murag yung ganang murag halimaw sa Oo, stage. halimaw lagi. So, wata kabalo sa talent yun ni siya na nga basig maog yun na siya. Maulawon lang siya pero wata kabalo siyang future. Oh, So, bitaw. what I if know. man at Vince kung naay mga offer siya, wata kabalo kung gusto ba siya mag-acting, mga ana, singing, dancing. Open ba ka nga mag-artista si Siana? Ako dili na ako siya stop. Kay ako, I started so young, 9 years old. Kasi mauna akong kuan eh. Pero I guess, mas different before eh, kaysa probinsya, di ba? Karon mas kasi, una, karon kasi, syempre gusto mo, mas better future ang imong anak that finishes school. Ako, I didn't finish school. So gusto na ako mag-finish siya sa school. And then, pwede siguro on the side, kung gusto niya mo kanta-kanta, kasi she sings man. Yes. She sings, she dances now sa pep squad. So, sabi ko, okay, parang at least, di ba, mag-enjoy lang siya. Pero full-time nga artista, murag dili pa pa taon, oy. Taba, ingon ko, dili po ko. Kana, Oo, I mean, dili ko. On the side lang unta. Dili gid siya usahay. ingon nga artista para panginabuhi. Kay kita sa Oo, kita panginabuhi man gyud yun. to. Oo. Dili mo kay panginabuhi, pangimatay. Way tulugay. Kadlaw na nga gyud to. Tulugay. Para lang Oo, makakwarta. makakwarta. Sila siguro pwede na si Siana basta yung Yes. kanang gusto lang niya. Kung gusto niya. Ayaw i-pressure Dili gid gid to siya. ko pressure. Dili gid taon. That's not kasi I want her to study nga eh. I-enjoy ko, gusto ko i-enjoy niya yung childhood niya. Kanya teenage life niya. Ako kawa mo ko na-enjoy sa town. Mga dito, di ba, mga bata. Usay, sige, nagkanta-kanta ko dito niya. Mga eskwelahan, nagtaan dito sa kuan. Nagdula na dito sa playground. Oo, nagduwa na og mga shatong. Mga Chinese garter. Mga inana, shatong. Oo, okay, mga street games ba sa probinsya. So, yun yung mga na-miss ko lang talaga. Pero kabalo ka Ate Vince, makaingon jud kog job well done gyud imong gihimo Thank mong sa imong you. pamilya Thank you, kay. thank you. Kanang kamo ba ang kuan lang mo ba kana bang ang successful niyo ba is low key? Kana bang dili kanang sobra kaayo mo ka simple na pagka-successful ba nga makaingon jud ka nga grabe na di si Ate Vince yung pamilya gud no nga narating siya kinabi pati si Shaina. Yung very wala lang kakabulo ba nga grabe na gud kay ang successful nga ni Agi sa inyong kinabi nga di lang gud mo kayo nga kanang di lang jud kayo mo hambog lang kay sa mga tao ba kundi kanang low key lang jud kayo mo ba nga kanang grateful lang me. Grateful. Oo, for whatever we have, di ba? Di ba? Imrag ikaw po. Kay kamo kay performer makit mo artista mo kami kay kana kuan magyud mo ka nang kangilad balik mga naon pero Ate Vince naano ta karon sa ato ang mga topic Sana. diri na pod part na pod diri sa kuan on one nga dakong problema. Dakong problema. Okay, nanatakaran sa dakong problema Ate Vince. Kani Be. siya kanang dakong problema, di mi gyud siya nga problema. Mao ni siya nga kanang kan ba dakong kanang kalingawan lang ba dakong kanang magabat-bato na to diri sa to ang kuan on one. So karon Problema ni sa ato mga kuan. Sa Gen Z dili. Kita'y mga problema. kita yung problema na kay sulbaron man Pag-translate nato lagi, grabe, oy. Correct. Oo, lagi. So dati, ang mga si kuan ba siya na ba kay member ba siya sa mga Gen Z. Oo. Kasi kauban ba na sila mga kaidaran nilang Gen Z. Kita kay mura man tag mga na ako kay Gen San raman ko. Gen San. Ikaw kay Cebu. Gen Cebu. So kani siya kailangan mo laban ta Ate Vince. Di ta pwede Laban magpapindi kita? sa mga Gen Z. O, So sige, naa be. diri fishbowl. Kasi gusto mo Ate Vince fishbowl o kanang bowl sa CR. So karon naatay ka ng bunuton diri amo niya mga words sa Gen Z Ate Vince. Oo. Tapos ato ni i-translate sa Bisaya. Okay. I-translate na to kung unsa gyud ito. Pero naa gyud ni siya true meaning ani ha. Naagyod? Naa gyud ni siya meaning o say ang meaning ani Di mga ka layo na joke-joke? Di ay? Naa gyud meaning ani sila niya. Sila ray kabalo ani mga Gen Z. Kung dili na to sila pangkotanon kay ma-out of place gyud ta. Oo. So at least karon makatun-an na nato. Sige, be. Sige. Pero Usahinahon na to. I-translate sa nato ni sa Bisaya ha. Sige. Mga Gen Z paminaw mo ani kay makaapas pa mi sa inyo ha. Ayaw si Char. Basig makauwaw tanani, ha? Oo, Basig sige lang. Mura na taglulan Sige, eh. try na lang nato. Ako sa una. Ikaw Ako una. na. Tapos Sige, sige, sige. ang una is salty.
Parat? Parat. No. Parat. Parat. Parat or bato. Parat. Sakit sa bato. Oh, Sakit sa bato ba ang parat? salty. Ah, Pero bata ka balo. Kung sa Saan yung gini siya. salty? Salty. Oo. Paraton. Ay. Paraton or parat-parat? Pero- Prat. Ang social di ay na. Oo, social Oh, pala, salty. prat. Pero, Pero, salty. ang masulti sa ato ang Masalty. mga Gen Z. Salty. Oo. Salty. Ang masulti sa atong Gen Z, ang meaning day sa sulti is Unsa? upset. What? Yes. You're That means- upset or parang ano? Jealous. Yes, oh, So jealous, parang oh. negative emotions. Negative din yung parata ni. Parata. Kaya kung parat man din, Ay, ano? parat ka, parat. Oh. Parang ganon. Oh, so ibig sabihin Parat ulit ka? ang parat. So kunwari mag-anak imong anak nga salty, na ada ibig sabihin na jealous da isya or naunsa ni siya kanang Upset. I'm upset. I'm Oh, salty. oh, salty. Ang layo ng difference. Mao gani mga Gen Z Sa please ato, lang. akuan, di ba, parang salty is parang, tastes. Taste. Taste, inana. Sa ila emotion. Emotion. Kalami ba niyo bunalan mga Gen Z? Oy, next. Emotion. Ikaw na Ate Vince dahil sorry. Emotion. Masarap Grabe, po ka ang layo, no? Layo kaya mo ganing dita Grabe, pagpatakaan grabe, ni. Kaya mga Gen Z mangtas kini. Goat. Goats. Ko ani, nakalimot ko nani. Kanding. Dili kay ba ko nani. Unsa man ni siya? Asa ka nakabuluan na? Kay usay gino ko ano sa Bisaya di sa Bisaya. Oh, sa Bisaya. Goat. Goat. Is either Goat. kanding ra na siya. Goat di ay goat. Oo. Goat. Or goat. Siya goat. Oo. Goat. Hindi ko ay ang goat. Oh, kambing. Kanding naman siya. Oo, kanding, Meh. kanding. Oo, Oh, kanding, mao na siya. kanding. Uway kaligo. Oh, way kaligo. Kandingon ka. Kandingon. Kandingon ka. Oh. Pero ang tinod nga meaning Ate Vince, kabalo ka unsa? Unsa? Greatest of all time. Yun nga, greatest of all time. Yun, alam ko. Sabi ko, kalimot lang kaya ka. po man kayo ko, Bisaya dahil na, o greatest of all So time. mura sa kanang mura sa i-praise nimo ang tao. Yeah. You're a goat. Ipangita pud no. Greatest of all time, you're a goat. Ano ka, ikaw kanding ka dahi. Pag ingon ba nga, Kandingan ka dahi. Di ba kandingon ka pa na sa ato? Di Wala maligo. ligo. Oo. Nalimaho na. Manimaho na. Oo. Pag ingon ba, you're a goat. Pagkataw sa lamin, mura ka kung kanding. Lain no. You're a goat. Taas ka mo Kandingon sa mga naog kong kanding, grabe. Ah! You're the greatest Karang, of all greatest of time. all time. Ako na pa na Vince. Sige, go. Ako na pa itong kilik-kilik ko. Man na para saka-saka pa kukuan kanina. Okay. Next, Ate Vince. Asa na? Ay! Catch feels. Catch feels? Catch feels. Gisalo nga paghigugma. Catch! Gisalo nga paghigugma feels. Catch me if you can. Ay, Bisaya Ay, Bisaya dahil ito, dili. Catch feels. Ang kanapaan, sumana. Dakpa? Dakpi? Oo, Dakpi? dakpa. Oo. Dakpi ko? Ay! Sundi ko. Igat-igat ka. Iring-iring di ay. Magpadakop pa day ka. Pero ang tinuod ay nga meaning, Ate Vince, What is it? develop. Ay! Tama imo ha! Develop? Develop a romantic or emotional attachment to someone. Ay! Kuan lagi. Parang igat-igat. Ang saya, igat-igat, di ba? Ilay mo to, igit-igit. Grabe no, ang mga Bisaya. Lamalahi lang ang word. Lahi na kay tanawon. Oo. Igit-igit o igat-igat. So, igat-igat na ini. Igat-igat. Iring-iring ba? So, maingon ba ni mo, Ate Vince, na naka sa karon sa catch feel? Puro na lang ko iring-iring. Ako karon ko, ikaw iring-iring, ako iro-iro. Ate Vince, ikaw na pala. Okay. Grabe na yung mga difference sa Mga Gen Z karon. Oo. Ingon na kasi yan, dahil dito kay shade. Shade. In Bisaya, sang shade. Ako sa Bisaya siguro ko, alcoba. Unsa na? Alcoba. Alko ba? Kana bang sa kasi sin, di ba panay sin? Tapos batangan ni mo ani para dili kay init. Shade. Alcoba. Shade. Ang shade, unsa man ang shade? Unsa init palami unsa man kuan? Palami.
Magpalandong. Magpalandong. Oh. Tama kay palandong, shade man. Palandong, Oo. magpa-shade. Oo. Kuan po, pwede po ni siya kuan. Akong bana ni siya. Si Slim Shady. Galing na kasi. Kaya magpa-inim-inim, mahiling mo sa ka-inim-inim. Inim lang kuan. Shade. Oh, di ay no. Antipara. Antipara. Shade. Antipara shades. Pero ang meaning di niya, Ano na? is subtle disrespect. Disrespect? Ay, criticism. Kalayo na oy. Ano man ni sila, pahihimo man sila word, ginalahi naman daw nila, oh. Parang parilig daw siya. Oh, you're kind of shady, parang inana. Oh. So, you're mura kang shade. nagapadungog ka ba? That's right. Padungog ka. Padungog. Shady ang iyang imong kuan, ang iyong imong Istorya. istorya. Oh, Kung baga wala jud ka niingon nga kanang na murag na ay sulod imong istorya ba bag ingon nimo murag lami-lami man imong tubig. Murag ana ba pero gusto jud ka mo inom sa tubig sa imong gipangutana. Murag mo din ang shade. Oh. Last ni last. Ate Okay. Vince. Sige, tiyan. Grabe ha. Kahaba naman eh. She ate and left no crumbs. She ate and left no crumbs. Grabe pa dugay palisod naman inyong mga jinsi. Nyawa yung hatag. Kasi mga ungkal, di manghatag. Kasi tawag na na. Dalok. Hoy, isa lang ibig sabihin ni dalok ka. Dalok. Ako kay ning kaon ko pero walay nabilin nga mumho. Mumho. Hoy, dalok po day siya. Kaya may Dalok. Dalok day siya. Oo. Pero ang tinuod nga meaning day aning she ate and left no crumbs at ibin. Did something perfect. Hay! Ansa? Ang meaning is did something perfectly. Perfectly. It's not in a negative way. Yes. It's positive. Pero negative siya. Oh, negative, she ate mahangol. and left no crumbs. I know. Oh, grabe. Nga di mong hatag, di ba? May kuan yun. Walay mo mo. May Oo. mumo. Mangtas kay mo mga jinsi ba kay ginaiba-iba gid pero kay kani mo mga jinsi nagalaylay na sa istorya para ang mga ginikanan nila. So tong giingon sa bata. Oh, para dili Oo, mga maka-understand. inahan. Mga kuan kaayo. Bright kayo, wise mga kayo, wise mga kayo. bata. Grabe ha, oy. Mga wise kayo mga di mi ninyo ma-wise kay kabalo namin sa inyo. Oo. Oo. Once again salamat kay Ate Vince Thank you. imuhang pagbisita sa mo diri sa Kwadoran. Kung Thank you kami kay na ami Kwanti. ihatag diri ang gamay. Thank you kaayo. Gamay kay ni siya nga souvenir Ate Vince Ay. na mo. Kamo ra po na guest na I pasensya na. love it. Pwede naman ipang-handlock sa mga iro niyo dito at hindi na hindi mo sa love at Cute ba ni, oy? Oh. Ate Vince, ayaw na isuot dito sa Amerika kay Mingo sa nabuang naman siguro ning bayhanan ni. Nagsuot-suot mo ka ng guba og ngipon nga tawo. Oy, kanindot Ayan. nani. Thank you kaayo sa inyo. Thank Kuan you, and Ate Rose. Vince. Thank you so much. More blessings to come Ate Thank Vince and you. more God shows sa bless ibang you bansa too. and good health sa iyong family. Ay, thank you. Thank you. We need that. God bless you all. Thank you sa inyo, mga bisita. Thank you, tayo. God bless you sa inyo. Yes. Thank you. Okay. Ani ata karon sa ato ang bag-ong tulumanon dinhi sa kuan on one ang ato ang ekstrang dakong problema. O karon makauban nato karon ang isa ka momfluencer. So kauban nato karon ang usa ka inahan, usa ka wais nga inahan, usa ka maampuon kanang sana makanang sana lami kay isa mo mahal si ang mga anak nga inahan walay lain taga Davao si Mami Joji Alcantara. Hello, maing adlaw sa inyong tanan. Na-distract ko kay yellow paper baka color sa imong blouse mo. Sorry gyud ni. Mao gyud ni. Nagbagay pud. Bagay pud in Yellow is the color of the day. Pero kanang maghaysa ka sa ato mga Hello sa si- tanan, taga Davao, ug ang mga taga Jansan, ang imong mga kuan. Wala, oy, salamat kaayo Mami Joji. Kani si Mami Joji mao gyud ni siya ang momfluencer from Mindanao gyud ni siya. Pila imong anak na Mami Joji? Sa karon tulo. Dili na plano ay pa ni plano. Oo, talaga may asim-asim man eh. Tulo. Duha ka lalaki sa kababae. Duha ka lalaki pila edad sa imong kamagwangan. Mura sila mga igsuon nako. Mga 30s na sila. Hala 30 so bata. So
Wala kidaran na gid Ay, ni si nang Mami laway Joji. ni mo. Ako laway gani sorry ana. Akong laway ba gani ana ni ana. Di kay Ibawi ka na ako, no? So, sorry. Pero kanang na-miss ko pa nga mo og yapon hantud karon yapon wag yapon ning kuaning kupas imong beauty pa. Di na gani na malihok. So karon naata karon kay syempre mo na kinatawag nga extra na kung problema natay pag batbaton in tawon nga kanang makatabang sa tong mga kuanizens ba nga matagaan na to sila mga wais tips Yes. kung unsa gid ang dapat nilang pagabuhaton. Okay, naa diri sa yellow paper Okay, sayo. ang mga pangutana. Tagaan na to sa mga jutay nga mga wais mommy tips. Karon ang una, wais tips for back to school sa mga bata. Okay. Ako is sayo sila patulugon. Kay kabalo ka na karon sa internet. So kinahanglan sayo siya patulugon para sayo siya mamata. Ay mao na yung pinaka-the best nga tips nga naman. Tips. Ito na stepping. Di mao na pinaka-the best nga tips. Wais tips gyud na siya bilang mami kay nga naman. Mao na yung pinaka-simple pero makalimot ta. Kay kita nga inahan ba usahay Dugay masilpon. pa matulog. Dugay man ta matulog. So ngano man ang atong anak mo sundog bang pud sa tuwa. Oo, So correct. tama, the best na siya nga. Number 2, amo na wais tips sa pagpakaon o gulay sa mga bata. Ako, ang wais tips na ko sa pagpakagulay sa mga bata, dapat mukaon pug ko. Yeah, tama. O, pareho ta. Pareho ta, no? Pareho tagtubag. Oo. Mukaon sa ko og gulay para sundugon ko sa kong mga anak. Correct. As usual po di mong anak. Oo. At the same time, di ay, mali itong English na ko, no? Number 3, wais tips sa paghatag og alone time sa bana. Kay pareho may trabaho, pareho may photographer. So nami alone time na kanang magbiyahe mi nami mga projects kato mao layo mi sa mga bata. Pero sa balay ana na siya kanang nami sariling space. We give each other space. Kay? And then pag magbiyahe mi, mao na tong time na mo together. Wow, pagka-sweet. Oy, date naman na siya. Alone time Correct. together na Oo, ninyo oo, siya. oo. Number 4, wais tips sa paglaba sa daghang sinina. Ako po ang wais tips nako sa mga inahandra sa paglaba sa daghan kaayong sanina. Ayaw po ninyo paabuti nga managhan yung sanina usa mo man laba. Ayaw hulat nga mapuno na usa ka man laba. Dahan-dahan ka nang hunay hinay ka hantod nga mahurot mo og laba ang tanan nga labunon. correct. Tigiusap po ito na minimo nagsuot nga naabot na magdaghan. Karon, correct. number 5, wais tips sa pagsigurado na dili problema ang amoy kulob karong rainy season. Surf ang gamiton. Kay Ah, humot kaayo. Ay, that's very true. Tinuod na. Oo. Kana, kay syempre, pag ulan, magkuan, may babad ni mo imong labada o sinampay, magbaho man jud na. So, pero sigurado ko, pag surf imong gamit, humot jud kayo imong labada. Kaya kumpiyansa ko na nga karong rainy season, na ay anti-kulob ang akong sabong panlaba nga, dali lang, dili kinanglan mo gastos og dako, basta surf lang jud ang akong gamiton. Tinuod gyud na siya, Mami Joji, kay nga naman, sa surf gyud nagikan ang power sa mga wais nga inahan. Ilabi na ka ng kinatawag nga liquid galing, the best na siya sa washing machine, og di pa gyud mahalon. Makaapas ang pobre ba, no? Tinuod na. Daghang salamat kaayo, Mami Joji, ang atong momfluencer all the way from Davao. Daghang salamat kaayo ba? Palakpakan na to, Mami Joji! Salamat! Agoroy mao na gyud lagi ni og karon ako ultimate yaw-yaw karon sa ako ang natun-an kay Mami Joji is iba gyud ang power sa usa ka wais nga inahan. Kaya ang usa ka wais nga inahan surf gyud ang gamit. Quality ang pag-experience sa paglaba, di nakakinahanglan mo gasto og dako, og di ka mamoblema og dako ilabi na sa rainy season or ting-ulan. So daghang salamat sa atong mga wais nga inahan nagatan-aw karon hangtod sa sunod nga extra dakong problema. Daghang salamat only here sa Kuan on One.